Sumauto, nga wala ko imik adto sa giingon ni Miguel. Kay wala man ko mitingog, sumikalit siya og pangumusta sa kuha. Ug mitubag ra ko nga, okay ra. Ikaw, kumusta man? Gitubag pud ko niya adto og, okay ra. Bisan sigig hinumdom si moha. Nabuang na gyud si Miguel adto kay mikalit ra gyud. Imagine, after sa kapinbuwan na wala mi magkita, kay kalit-kalit lang siya kalami. Dili ba gud ka makuratana? Gisipatan ako si Miguel yud adto og taod-taod lang kay migawas na si mama uban ang duha ka police officer. Ingon ni mama na mag-adto daw ang duha ka police sa area namo para sa pag-investigate kay dili lang man kami ang nakawatan adto gud sa muang area. Pati pod mga balay sa kabilang kalye ug ang mga balay na atbang namo. Pagkadungog ni Miguel kay mitukar na pod iyang kabuang ug miuban gyud sa pag-surveillance sa area. Nanakay na ang mga pulis silang sakyanan ug giingnan pa miadto ni mama na mosakay pod daw pero wala kumisugotoy. Ingnon pa lang sa mga makita sa mua na mga nadakpan mi. Kabuang na jud. Nanakay rami ni mama sa motor adto. Sa mga to nga nahibalaan gyud nilang Miguel ang mga mitira sa kawat-kawat sa mong area. Kay naa may mga CCTV ang kaatbang namo na balay. Og klaro kaayo ang mga batan-o na mitira sa mong area. Member dato sila sa mga akyat bahay gang. Matod pa ni Miguel. Mao nang wanted gyud to na mga batanon. After silahang investigation og surveillance, kay nagpasalamat akong mama nilang Miguel adto. Pero ang letse na Miguel kay mitukar gyud ang kabuang. Giingnan niya si mama na mamisita daw siya sa kuha. Nakurat yun akong mama pero syempre, miuyon gihapon na ang pamisitaan iyahang dalaga tawon. Dahil ni kalit nag-ingon si Miguel sa kuha, after niya nga mananghid kay mama nga, mulakaw na mi, pero mo balik og maha. Mamisita ko nimo. Tubag ko niya, unsay nakaon nimo nakalit lang kang mamisita. New Year resolution na nimo? Wala jud ko kaagwanta adto na dili siya tarayan kay matingala man sad ta siyahang galawan gud. Nitubag si Miguel, na miss na kaayo tika. Gimingaw ko nimo. Nakaingon jud ko adto ba na unsa kaha iyahang na-miss? Ang acrobatic exhibition namo. Pero wala na lang yun ko mitubag adto hangtod na milakaw na yun siya kauban iyahang makauban ug misakay silang sakyanan. At ikon kayo ang Miguel kay pag-ugma na naabday Miguel na miabot na wala man jud tawon. He texted mi adto na naa sila'y biglaan na operation ug kailangan niya naa siya. Kaingon pa niya, adto kong sa classroom daw namo na ay motto na honesty is the best policy. Siyang trabaho daw, obey first before you complain. Sa kadto pa lang na senaryo nakapangutan ako sa kong kagulingon nga, if manguyab yun siya tinuda na isa ko, am I ready to enter in a relationship to think nga imong partner kay nagsunod na daan ang kadelikado sa trabaho? Andam ba ko emotionally ug mentally? Cause I know, nga if ever man na magkakami, dili lang chicks akong pagsilosan, kundi pati ihang time ug work. Idugang pa ang kadaadlaw na kabalaka every time na ay mga sikreto na ganap sa kalakaran silang trabaho. Pero syunga na pod ko kay after all my thoughts, nakapangutana na sad ko sa kong kagulingon adto nga. Nganoan, nabay ka mo na gyud para mag-worry na gyud ka. Nanguya ba gyud siya? Basin giatik-atik ra ka. Tuo na pod dayon ka. Na-OJ gid ko sa kong sarili kaniadto pa. Mura kog buang na makiistorya sa kong sarili. Sa mga to, nga nasyakiran na lang ko sa kong customer.
Kaya ako ang nagbantay sa mong tindahan adto kay wala na may klase. Ningon pang customer na, ayo, pwede mo palit? Itubag pud ko nga, unsay palito nimo? Nagsige og lingkod-lingkod adto atubang sa lamisa na gamay, unya nagkore-kore sa akong phone. Nitubag siya nga, ang tindera unta. Pagsilipan ako sa gamayng screen kay kigwa kaayo nga ang Miguel man di ay. Dili magud maklaro dayon ang tao sa gawas if dili gyud silipon kay natabunan sa mga bitay-bitay sa tindahan. Nagislit ray agi sa nawong ni Miguel kaniadto. Tubag pud ko nga, okay sige, 1M. Tubag pud siya, 1 Miguel o 1 milyong pagmamahal. Latse kayog tinubagan. Gisipatan nako og mikatawa ra pod ang panuhak dala ingon nga dire ko maniud to be. Nakigwa na gyud ang Miguel. Kay adto na sa balay naman hinuon maniud to. Kuyaw gyud magpakurat. Pero paggawas pa nako sa iya adto, kay nagdala-dala man sa day siya og lechon manok og special nga pansit canton og napay mga freebies. Wala pa unta ko'y plano na pasudlon to siya, pero nakita man siya ni Uncle Ram o gipasulod yun siya. Nagkauyon pud biya dayon adto si Mix ug si Uncle Ram kay mga yuta-yuta man ilahan topic adto. Apil pod manok ug about pod sa motor. Sige sila gistoryahan na while gina-prepare ni Mama ang mga bit-bit niya na pagkaon. Feeling at home kaayo ang kagwa, bisan ikaduha pa to niyan tungtong gyud sa sulod sa mong panimalay. Wala ko'y nahimo adto kundi entertainon ako ang bisita. Kay lisod pod na siya na gani ang nagdalag pagkaon siyang kaugalingon. Tapos itsiya puwera pa na ako. So mga to, nga after na namog pangaon adto sa mga pagkaon na bit-bit ni Miguel, apil sa niluto sa kong mama, kay nag-inistoryahay namin ni Miguel sa sala. Gihatagan mi sa akong pamilya adto og space para mag-istorya. Dayon nangutana ko ni Miguel nga, nganong nasaag makadere og udtong totok yun. Tubag siya nga, di ba ingon ko na mamisita ko? Tubag pud ko nga, expired naman gud to ba? Milabay na ang duha ka adlaw. Tubag siya nga, unsa day ka pinariso? Kay nay oras ang pagduaw o kung humana ang oras sa duaw kay time is up yun. Katawaan niya nga mitubag sa kualige. Pagtanaw niya sa kuha nga nagmugot ray age, kay kalitra po dayon siya ingon na, pinariso man yun hinoon ka. Deri sa kundugan. Tubag ko niya, pila naman may kababae nga imuhang gilinyahan ana Leo Miguel. Tubag siya nga, grabe ka makabundak sa kung tibuok pangalan ba. Samantalang sa opisina kay respetado kayo na. Nagpanlingo ra si Miguel sa mga pagbara sa mga banat adto. Dili magud porket na anay nahitabo sa mua kay maging easy girl na lang ko for him. Nana ko sa katinuan adto without the influence of the liquor. Mong tool-aid na pud yun akong paghuna-huna. Miuli ra pod si Miguel adto kay mobalik pa daw siya duty. Miuli siya nga wala gyud nakuha ang mga tarong na tubag sa kuha. Siyang-siyang ra siya siyang palitsyon og papansit adto. After adto kay wala na pod minti sa mga chat og text ni Mig sa kuha. Pero pa nagsara na ako replyan pod. Kana lang if ganahan ko or maka-feel ko og kabor. Usahay replyan nako kay kulitan nako siya. Hangtod sa nahumana ang New Year celebration. Kompleto mi adto sa New Year kay nag-uli man sad silang Laika. Ox na mi adto ng mga panahon ni Laika cause it's been 4 years na podoy ang milabay ug nahilom na ang mga samad. Dugay ra nako siyang napasaylo kay dugay ra pud kong naka-move on. Then before ang klase adto kay nag-invite ang Sol na mag-coffee date daw mi nilang tulong siya. Halos magkasunod mi ni Sol nga nabot adto sa coffee shop. While andyan, nag-gown og makeup paguro kay wala gihapon kaabot.
Well, sige mighulat kay Jan adto kay nakalugar yun po si Sol nga padungog sa kuha. She keep on teasing me na nanguyab daw di ay ihang kuya pero wala daw dayon ko magingon. She kept on asking when lang daw nag-start na nagkaroon mi ni Migs duhawg spark. Basta ligi bayhana. Makakatawa na lang kasi ha. Ginapugos pa ko niya na sugton ihang kuya aron daw dili lang mi BFF kundi maging magbayaw daw mi. Taros lang amiga ha kay kaingon ko adto na isugamak yud ko niya siyang kuya ba. Naisgutan po namo ang dating fiancé ni Migs nga sumakabilang buhay na. Nakachika ni si Sol adto na girl di ay sa panahon nga nanlaag mi sa bukid nilang Rizal. Pero wala siya kahiskot na buntis ang girl kay later na niya nahibalan sa dihang nag-transfer na iyang kuya sa mong lugar due to promotion. Kasaraman daw gud daw niya nakita ang girl sa time na birthday siyang kuya ug may bisita sila didto sa dating post ni Migs kauban niyang parents. Never pa daw nadala ni Migs ang girl silang balay yun para formally nga mapaila siyang parents. So pataphaw ra po diyang nibalaan about sa girl. I thought adto na lahit pud to na uyab ni Migs. Pero mao gid ito siya nga bai ang fiancé ni Migs na gianhaan niya sa cemetery. Og coincidence kaayo nga nagkita mi ato. Nahatsit na hinuon ko ni Sol adto na time sa sige na mog chika-chika. Hingon si Sol nga nganong nainteresado mi yud ka besh. Murag karon na yud ko kadungog nga naging interesado ka sa pangutana about kay kuya ba. In love na ka kay kuya no. Sugta na lagi si kuya besh aron maging bayaw na ta. Tubagpod ko nga saba besh. If I know flavor of the mantra ko ni kuya nimo kay wala pa siya ka move on adto. Tubag si Sol nga triggered ka besh. Dugera na ka move on si kuya adto eh. Kadugay na adto ha. Wala yun ko kadung kay kuya nga gahisgotan ay. Sipat ray agi adto kada mo adto sa bilyaran og naay mga bae nga sigig masaag kay magpapansin pa. Tubagpod ko, o si, milabas na yun si mong ba nga daghang bae imong kuya. Nakasampong gud si Sol siyang ba na mura ba og nasipyat siya sa iyang gingon. Sakspan kayo. Siguro ato na time kay sige panghatching og kapandol si Migs kay sige manamong libakon. Hingon si Sol, dili ba na mga bae nga maghanaan sa karinderya namo. Pero ni isa sila ha kay wala yun giuyab si kuya kay ikaw religi habesh. Mong sugtan akong kuya ba aron dili na ta BFF lang. Kundi puhon maging magbayaw na ta. O diba? Di ka ana. Tapos isa pa, buutan naman na si Kuya Pudbash. Tubag pud ko, buutan matulog. Tubag si Sol, pati pud pagising oy buutan bash. Lami pa gina si Kuya Moloto. I'm sure if magkakamo ni Kuya, dili lang ato ang nasod iyang protektahan og pagsilbihan, kundi pati ikaw yun mismo. Nagkatawa na lang yun ko nga mitubag niya nga grabe ka bash. Lopig pa may wonder haplas ni mong kuya na grabe ka maka-endorso. Nikatawa ra po siya niingon, tinuod man akong giingon good bash ba. Tubagon ng tanako si Sol na di bali na lang kay mapasakitan ra ko siyang kuya kay wala biya yun nag-ingon si Mig sa kuha nga he likes me. Like with affection na yun ha, og dili lang simple like as a person. He never said that he likes me, nor the words nga, I love you. So how would I believe? Sa akong mind kaniadto kay nanguyab lang si Mig sa kuha because of what happened to the both of us adtong November 1. Malay ko ba kung gusto ra day siya mo score na pod og balik. Maumiana yun ko sa kong sarili adto na dapat dili na mautruhan to o dili na ko magpadala sa mga atik-atik ni Migs. Ingon kong Sol, nga let's see na lang if dili siya pulaan manguyab. Kay basin parehas na si kuya ni mo atong ex-boyfriend ni mo na police boy. Tubag siya nga, dili lagi na besh.
trust me nga ako una budokdo kay kuya if magbinuang na siya. Pag dili yun ni mo sugton si kuya, pasabot kay tomboy na yun ka bash. Katawaan ako sa gingon lagi ni Sol adto. Tomboy na daw ako. Ubay-ubay na po na mo na chikahan ni Sol nga naabot ang bayot na dyan. Nang hagad og coffee date si Sol sa Monisha. Kaya aside na makimarites siya sa status namong duha ni Miguel, nang invite sa diay siya sa moa para sa birthday party nila siyang mama. Miattend mi adto ni Jan kaya wala man sad ko ilingaw adto. Dito na ko na-realize nga nung daghang baeng mosugot nga maging flavor ni Mix kay sweet kayo na tao. Maalaga yod og maka-meltdown ang galawan na kanabang halos linta na nga modikit sa moha. Gigwa kaayo kay halos ipagsigawan na niya siyang buong angkan na iyaha ko o gakuha siya. Sangoon laging lakiha pa. Sumoto nga nagpadayon yun og panguyab si Mig sa ato. Daghang mga instances na mokalitra siyag butho sa balay namo na walay pasabi og magdalag chocolates, flowers ug klase-klase nga pagkaon. Always na ako madungog sa iya adto kay kanus ama yun ko ni mo sugton. Unya, tubagon ra po na ako siya og gikapoy na ka. Undang na kay wala man ti kaingnay na paghuwat ba. Yes, sweet og lami si Migs. Literally na lamion yun kaya matawag yun siyang dream boy sa kadaghanang babae. Pero sa kabilaan ng pagiging lamion niya, kay wala yun na ako siya gisugot bisan pa man naanay na hitabo sa muang kasa. Mahadlo ko og daghan kog mga what if ato. Mang wala yun na ako siya gisugot. Napatoy higayon nagiingnan na yun na ako siya og undang naligig pagbisita kay dili ti kasugton. Nakapangutan na gid siya ngano man. Tubagpod ko kay dili na ko berhen. Tubagpod si Miguel nga kabol bitaw ko nga dili na. Tubag ko nga mao gani na kabalo man gyud ka. Nganong sige pa man kag panguyab gihapon. Tubag siya nga kay ngano mora baday na akong giapas si mo. Pila na kabirhen ako natira pero wala sila mitatak dire. Og iyang gihawiran iyang heart. Ikaw lang yun ang nakasulod after sa 2 ka tuig na wala ni mipitik ug balik for someone. Natakom tawon akong baba adto sa iyahang bana. Pagka February 14, Valentine's Day, kay nakatilaw gyud ko gusa ka surprise na bunch of flowers na gi-deliver sa rider sa school adto. Ipangkilig yun akong mga kauban adto ba. Nabusog po ako mga closest friends na colleagues na ako sa mga freebies nga foods na appeal na gi-deliver. Si Teacher L pod ang grabe nakakilig kay kabalog yun daw siya kung asa to gikan. Though I never shared to any one of them about Migs courting me, kay dili ko gusto nga mapublic. Pero unsaon na lang man nga iyang uyab na subordinate ni Miguel. So naay dalunggan ang balita gihapon. Gidawat na ko ang bouquet adto with chocolates na naapay note nga nakabutang nga gwapo man ang flowers, pero mas gwapo gihapon ko. Sweet man ang chocolate, pero mas sweet yun ko. Bitaw. I hope I made you smile today, because you are much prettier when you smile. Happy Hearts Day. And love you. Mura yun gigitik akong heart sa word na love you pa. It's my first time nag-iinan ko niya og he loves me sukad sa nagligaw-ligaw siya sa kuha. Bisan pa man og wala niya gisulti sa personal og gipaagi lang sa no. Na melt yun akong heart kaniya to. From what happened kay natarog na akong principal og nangayon ako guidance kay Lord ato. Dili ko matuog sign yun. But I need guidance man God sa desisyon na akong tahakon og pilion. I don't want to listen to anyone adto kung unsaan dapat na akong buhaton og pilion.
I want to decide according to God's mercy purpose. Moang gibuhat na ako adto, kay nagpray ko na hatagan ko og sign ni Lord. I said to my prayer na pag makahibalo ko sa full name sa ex sa fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Pero pag dili, ang meaning kay magpabilin kong single na lang yun. Naisip na ko adto na if ever dili yun i-grant, nagyoy katuwang si Jan sa pagiging single o basin matinood na kami na lang yun ani. Bitaw. Sumao jud to ako naisip adto na sign nga pangayoon. Because in my mind, very impossible yun nga naay makaistorya sa kuha about the girl's full name. Kay feeling na ko adto, naka-move on naman si Miguel. Og si Sol, kaya wala man yun siyang mindset ang about sa girl. Since dili sila close. Kasara niya nakita, og wala yun matawag na significant memory na mag-connect silang duha para iyang i-mention ang name sa girl. Bisan pa man gani na chikahan na mo kadyot ang girl, last lang kay wala gani ni Sol giingon ang name. Og I'm sure dili yun siya ka-remember sa full name. You can remember someone lang biya if naamoy intimate nga memories and contact with each other. So for me, morag imposible yun siya nga naanay tao nga mag-mention sa full name, di ba? I know I sounded like a prejudiced person or something anxious kasi wala na ang girl, pero ako agihapon nga gidamay-damay sa akong emotional issue towards Miguel. But mo gyud ang misantop sa akong mind kaniadto ba sa dihang nangayo og sign. Sa mga to, nga pagka March 14, 2020, to be exact, 1 month yun gikan sa akong pagpangayog sign. Wala pa ECQ or any community lockdown adto. That day kay na Shakira kay ko sa dihang gisundo ako galit ni Migs around 8 a.m. Sayo ra kaayo para mag-date yun mi diba? Pero he insisted yun na mag-ilis ko kay manlaag daw may. Rason niya adto kay mabisi daw siya. Rason daw niya kay mabisi daw siya o kinahanglan niya mag-travel for work-related matters. O ma-miss daw ko niya. Kay dugay-dugay po daw na nadili ko niya makita. Nag-ilis ra pod ko og nakapananghid naman pod si Miguel kay mama o kay Uncle Ramato. Take note. Labas-pasok na si Miguel sa mong balay. Kuyaw kaayo kay mura ba og party na yun sa pamilya nga bisan wala pa gani nako gidawat. Bitaw. Ang laag na giniingon ni Miguel kay laag na 3 oras kapi na biyahe tawon. Wala yun mag-ingon na mo biyahe mi og 3 oras kapi diay. Back to my hometown ug sa lugar kung asa siya dati nasay. Pero ang most surprising na nahitabo that day, kay napadulong mi sa sementeryo. Sigog lili sa gawa sa bintana kay basin na wrong way, pero padulong gid siya sa sementeryo. Lahi na kong feeling kaniya to. Og natubag rayod akong kuto sa dihang gidala ko ni Miguel sa usa ka marmol na lubnganan. Sa iyahang ex-fiancé's grave. And abot kamay ko lang ang lapida sa girl nga naangalan niya. Kaingon yun lagi ko adto ba nga, is this real? Naka-ask ko cause I remembered my prayer sign niya. Pag makahibalo ko sa full name sa ex-fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Nakaingon ko adto nga, tinood din ang sign, no? Nakatry na bamuana. Kaya ako, nakatry yun taon. Never in my wildest dream na matinood yun di ay ako ang gipangayo. Nikalit nag-ingon si Miguel adto nga, gidalate ka dere, kay gipadamgo manggod ko niya. I asked kung unsa iyang damgo, and he said na sa iyaha daw damgo kay nagpakita daw iyang ex-fiancé nga mapahiyo mo na nagtanaw siya.
Miyana daw siya na na-miss na niya ang bae. But mismal ra daw ang iyang ex ng fiancé dala hatag og wedding invitation. Gidawat ni Miguel og pagtan-aw niya kay naa daw picture namon duha. Mihilak daw si Miguel while iyahang ginaingnan ang babae nga I love her. Okay lang ba sa inyo, honey baby? May response daw og smile ang girl sa yandam ko. Dalayang uyango sa ulo. Maong pagmatag yun niya, nakadecide siya na duawon ang girl sa sementeryo ug dalhon ko para ipaila. Gipaila minimigi sa matag usa through sa pag-istorya niya sa lapida. I was just imagining kung unsa na klase na bayang ex-fiancé based on his story. Sayang kay ilang love story o relationship. But ingon pa ni Miguel, nga ang tanang memories nila kay magpabilin siyang heart ug mind. Those are the memories that he will always cherish as he will continue his life. Because he knows na mao sa daw ang gusto siyang ex-fiancé. Mami og daddy ang tawagan nilang Miguel ato. 2 years sa pudi ay namatay ang girl based sa date nga naa sa lapida. Nakahilak po taon ko sa mga kwento ni Miguel ug natandog yun akong heart adto upon thinking na nagpadamgo ang girl kay Miguel. So kung akong isipon, she helped Migs para matuman akong prayer sign, di ba? Thank you. Tanging nayawit na ko adto sa picture frame sa babae na nakapatong tapad siyang lapida sa dihang nagbabay ni Miguel kay muli namin. Nagpasalamat ko kay feeling na ko ato, she wants Miguel to be happy and aprobado siya ang magkakami. Atong adlaw kay gusto na akong sugton yun si Migs. Dugay na ko nga nay feelings for him pero maunahan ng gyud ko og kahadlok na dawaton siya og daghan kayo adto nga mga what if lagi. Pero that day, kay noon hanapod ko sa akong pride. Kaniliging nalibog ko unsaon ako pag-open sa istorya. Lain nun pod kaayo na moingon ko, "Oy Migs, okay na. Gisugot na tika." Bisan wala gani na mangutan na og balik si Miguel if sugton na ba nako siya. Lain pod kaayo if mokalitra ko atog ingon, diba? Sa akong kasyo nga, kay naghulat yun ko na pangutan-on ko ni Migs na if sugto na ba nako siya. Pero nahuman na lang adlaw nga wala yun mag-ask na si Miguel sa kuha. So wala na lang pod ko. Igo ra gyud mi adto na ngaon. Sorry gamay sa mga nindot na view ug scenery. Dayon nang uli. Ambot pa pod sa kong pride adto. Hangtod sa maabot ang adlaw nga wala na ko damha nga mahitabo. After how many days nga nabisi yun ang Miguel, unya nakuli na siya gikan siyang gikabisihan ato. Nanawag na siya sa kuha, telling me na na-miss na daw ko niya. Ug he wanted nga makig-date sa kuha. Mag-dinner date kami after sa iyahang duty. At that time, kaya wala na may duty sa school, kaya if wala ko nagkamali. Just correct me if I'm wrong, kaya nag-announce na si PRRD o community lockdown na ito. Kaya nagkadaghan na ang COVID case. Kunya bisan wala na ang mga bata to sa school, kaya nag-anha mi sa school adto ng mga teachers gihapon. Kaya nakig-meeting ang mga school head regarding about sa sound ng graduation o ang reading sa mga school forms adto. After the meeting og pauli nami, nikalit lang ingon si Teacher L nga, "Maman, paangkasa ko sa motor ni mo be. Sa Natasha lang ko mo drop man." Sa moto nga gipasakay na ko siya kay magian raman ng office sa Natasha bago ko maabot sa balay. Excited kay ko adto nga muli kay mag-prep ug magpagwapa ko para dinner date namo ni Migs. Kay tinuod yun di ay na pagdugay nimo nga dili makita ang tao na sigig pangulit si mo hano. Kay hanap-hanapin yun nimo ba? And that's what I felt that moment yun. Ug nikalit lang nag-ingon si Ma'am L na, "Hala, disgrasya maman o. Hunong sa daw kay murag naa pa ang nadisgrasya o."
Mao dyan ay giingon ni Ma'am El sa dihang mi biyahe na miadto unya sa unahan kay naami nakita nga nakabulagta na tao ug napalibutan og mga pulis. Napay ambulance nga naka-standby adto. Otsosera pod kayo si El kay minaog siya og nakiisyoso sa tapo. And then may balik siya sa ako kay naaman gihapon ko sa motor nga naghulat siya ha. Grabe gyud akong kakulba adto. Siyahang giingon ba nga si Sir Migs gipusel. Nalagpot yung kalit akong kalag adto og dali ra kay ko nakapadaplin sa motor. Gilak na ko og dali kay ko midagan sa lalaki nagisakay na sa ambulance. Naklimtan yun ako sa adto og baguros bayud kog dagan padulong sa ambulance. Pagtanaw nako sa lalaki kay nagkadugo jud. Og si Miguel yun. Ingnon punta na ako ang officer adto nga nag-assist kay Miguel na ako ang uyab ni Miguel ug pwede ba namuban ko. Pero paghangad pa na ako kay si Dan Mandiay nga uyab ni Teacher L, maungulay daghang istorya. Misakay ko sa ambulance ug mitapad kay Miguel. Gusto na ko siya ubanan padulong sa hospital yun. Kadto na time, wala yud ko kapugong na mitulo kong luha. Sa dihang nakita na ko si Migs nga naay mga dugo ang sanina og noo. Ako siyang giingnan, Migs please. Madungog ko nimo. Ginhawa tawon. Ayaw buhi Migs. Ayaw ko biyahe. Please Migs. Di ba mag-date pa man ta Migs? Ingon biya ka na mag-date pa ta. Sige yun na ako nang ingon kay Migs adto. Ambot kay naratol yun ko adto og wa ko'y pake bisan napay laing tao sa ambulance adto. Ang uyab ni El og usa pa ka officer nga nagtaod og oxygen kay Migs. Nakaingon pa ko nga, Lord, please ayaw sa kwa si Miguel. Kaya wala pa gani na ako mahatag akong oo sa yaha nga pagpanligaw. Tapos mawala na hinuon siya. Grabe yun kataimtim akong ampo adto. Nakadoko ko og gibutang na ako sa kong agtang ang kamot ni Migs nga naitugo. Sige yun ampo adto hangtod sa nakahilak na yun ko nga nagtanaw kay Miguel. Feeling na ko adto ulahin na yun ko. Ulahin na yun ang tanan. Sa kong nahuna adto kay mawala na lang ba si Miguel na dili ko makaingon sa akong tinuod na pagbati siya. Mo sa kong kadesperada na dili mo bitaw si Migs og magpakabuhi yun kay giingnan yun ako siya og Migs please. Ayaw ko biyahe. Love ti ka Migs. Sa una pa. Ayaw ko biyahe. Please maluoy ka. Matatawan. Sige na kog hilakan. Nawala yun ko sa kong panimuot yun bitaw adto ba. Ang ako lang giisip na mabuhi si Migs og mo matag yun. Pero nikalit lagtingog si Miguel. Dili ti kabiyaan. I love you too, Ann. Nakatawag ko sa iyang ngalan sa dihang pagtanaw na ko siya kay nakamataman na siya. Ug perting butho o katawa ni Dan. Ang uyab ni El. Nakaganihara daw siya nagpugong-pugong sa iyang katawa diay. Ang kauban ni Dan kay may katawa po. Niingon pa na si Dan nga, grabe ka effective si mong drama sir. Na prank yun ni mo si ma'am. Then perte jud nilang katawa. Migahe yun ko adto sa kong gilingkuran. Prank lang di ay antanan. Giprank ko niya. Giunsa nga naaman yo'y dugo og tapok-tapok pod sa mga pulis. Grabe bagod na prank pa. Mag-ingon ato yun og effort si Migs para lang yun nga mapatug-an di ko. Hait ya kong pananaw kay Dan adto og dali rapod kay siya nakaingon dayon nga. Hala ma'am, wala yun ko'y salaan na ha. Kay sir yun na plano. Gibalingan ako si Miguel og ako yun siyang gihapak o gayo.
Pilit ginadakop ni Miguel ako ang makamot na to. Ingon si Miguel nga, "Oh, ingon nimo mo mata ko. Unya karong nakamatan ako kay gusto naman hinuon nimo na patyon kog balik." Ako siyang giingnan, "Aha ka. Grabe na akong kulbaa kay abi na ko og wala na ka. Biyaan ako nimo. Pero gidrama ra day ko nimo ba? Grabe akong kakulba. Ahak yun ka ba nga makadula sa akong feelings?" Ako siyang giingnan ana nga kahila ko na pud ko. Ingon si Miguel nga I love you. Dili pa ako pwedeng mawala samtang wala pa ka makuha. Mo'y ingon ni Mig sa dihang nagunit sa akong kamot, dala tutok sa kuang nawong. Og nikalit na nag-ingon si Dan nga, "Ayaw ka bala ka ma'am, kay suot ni sir ang jacket ni Cardo Dalisay. Dili na mamatay." Sumoto nga mihunong na ang ambulance og pagtanaw pa nako sa gawas kay let siya yun kayo. Nanami sa police station. Tanaw pa nako balik kay Migs kay tingsi ray agi samtang miingon na nahuman na mo nga rescue og emergency drill. Kasanguan na lang yun kay nag-simulation na dito sila adto. Drill ra di ay ito nila. Pero murag tinuod yun. Grabe yun na ako nga pagkailad adto. Nahuman na day ilahan drill unya gipangasabot lang ni May silang Dan apil na ang driver sa ambulance. Og uban pa, apil na silang mga intern nga naalan daw siya'y prank na buhaton gamay. Total, human naman daw ilahang simulation. So kato nga scene was really intended for me para daw mapaamin ko. Ahak yun kayo. Wala yun ko kabalo adto ba na prank ra to kay mura man yun siya og tinuod. Ulawa lagi yun kayo. But because of that prank, nagkakami ni Mix. Tungod sa prank love style, I got him. I have a lover. Ulaw na makabuang yun. But that's how our relationship started to have a liban. Pagagabi kay nadayon yun among dinner date ug paghatod niya sa kuha sa balay, kay gipagsaluhan sa namo ang makabugto nga hininga na paghinagkanay siyang sakyanan. Ang grabe makahalok si Miguel. Murag yun og suyo po nako. Nalasapan na pod nako utro ang kalami niya mo kiss. I and Miguel are officially lovers since March 26, 2020. Ug siya ang nagbuot sa among endearment. Ingon niya, I am his boss daw. Mo ang tawagan na mo, kay boss gyud tawag. Sa naging kami ni Miguel, kay nabuang gyud ko siyahang mga quickie style. Ug unsa nang quickie, sa sunod na lang nako i-share.